Aron maprotektahan ang katungod sa mga kasambahay o katabang, gimuntar ang help desk sa usa ka barangay nga mamahimo nilang kadangpan. Ang detalye ni Nico Sereno. Sa Barangay Hall sa Kanduman, Mandaue City, ang kanhi opisina sa Lupon gi-convert na karon nga kasambahay desk. Alang kini sa makatabang sa panimay aron dunay kaduulan kakonsultaan kung may mga concerns. Pinaagi sa executive order, mitudlo sab ang barangay ug kasambahay desk officer sa ilang lugar. Siya ang muduma sa welfare desk ug mangunay sa pagpanglista sa makatabang nga nanarbaho sa ilang dapit. Dunay mga problema nila sa amo, sagaran gyud. Na silang sweldo, basin gamay ra, dili kay inana, sagaran gyud. So, pwede sila mo? Oh, pwede ra sa mo, kung ano mo diri. So far, wala ka reklamo? Wala pa sa reklamo, nagpalista lang jud sila. Gikatakda sab nga hingusgan sa barangay ang paghimo og database o listahan sa mga nanarbahong kasambahay sa ilang lugar. Maghimo og house to house niini ang desk officer aron makahipos og impormasyon. House to house gud ang tanang balay diri sa atong barangay. Aron to makuha ang data kung kinsa gyud nay katabang gisay wala. Ang mga lakang subay sa implementasyon sa Republic Act 10361 na ilang batas kasambahay o Domestic Workers Act na pasar sa 2013 tinguhan niini maprotektaan ang ilang sektor ug mahatagan sa hustong serbisyo ug benepisyo. Ang Public Employment Services Office sa Dakbayan mausay tugyanan sa database sa gidaghanon sa mga kasambahay sa kabarangayan. Matod sa ilang labaw, moabot ra sa 5 ka mga barangay ang regular nga magsumiter niini maong nag-awhag sila sa uban nga mga barangay nga mutuman usab. Determine kay kini kung kasambahay dili naman sa ordinary employment naman guna siya. Ang purpose niya mag tan-aw kung pila ka bok nang-employ sa kasambahay o pagtan-aw sad kung natagaan sad sila sa ilang sakto nga suhol sa sila. Samtang matod sa CSWS, wa sila nadawat nga report sa mga insidente sa pagpangabuso sa katabang. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.